Nagapakita siya ngadto sa makasasala sa agianan. Nagatultol siya sa mapaubsanon ngadto sa katahanon. Nagatudlo siya sa mapaubsanon sa iyang agianan. Ihangad ang inyong mga ulo, kay ang inyong kaluwasan haduol na. Ang tanang mga dalan sa Ginoo maayo ug makanunayon. Alang kanilang nga nagabantay sa iyang kasabutan ug sa iyang kasubuan.